Asang asin love? Dara. No, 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 no. Ngano imo man ang ibutangan og asin? Nahilaw ba di ang atong kanon? Wala, ako rang giinit ang akong sudan. Experience ba mo ano? Nag-apang sakyanan. Wag mo agi bisan usa. Pero ka na inoong magbarag-barag ka tas dapat mo tambay ka di ka masakay dagahan ka ayaw mga muhagad mo sakay laki mga bus. Ilang? Anong 1 hour na kang pinarog ba? Sakit na mo ang tiil. Tinindog pero pinarog. Wala pag-isakyanan nga. Mawagi. Oo, dahil nakaingon ko nga. Adjoy sakyanan bisag isa mo aki. Kaya naawahi di ay kong atang. Nope. Sama ni mo ba? Nga nagdahong kag sugton ka. Pero awahi na di ay ka. Love, itunol ko palihog sa sabon. Dara. Uy, ayaw ni sabon na. Kuha mo ni. Itong imong sabon. Sama siya eh. Ano mangita mo sa sabon? Ay da, karon pa di ay ka. Kada CR pa na ako imo nga bagyo na yung sabon akong gamiton. Love, unsa may nahitabuan ning ako pipino gisugo nimo love. Napanitan nimo butangan nimo suka imo lagi ning sabaw. Di man na pipino. Sikwa man na. Magluto sa ko corned beef love. Sige, luto. Moments later. Yun saan na mo pagluto ang corned beef, uy? Ana ra ka simple para dali. Wala man mahurot ang atong saging nga mo'y atong gipamahaw karong adlaw. Pusa atong isulod og balunon ta aron bisan asa ta mudagan dili ta magutman ug sa dihang ako naglakaw-lakaw gibati ko kagutom akong gitimo ang saging og gisuwaan og baho sa burger dinhing dapita apan take note higala mas healthy pa ang akong saging kaysa sa inyong burger. Maayong adlaw higala. For today's video, nakatubong na buta. Akong gisulayan og sud diring dapita kon bugnaw ba. So tara na, magpa-counter na ta. Tan-awon ta og insakto ra ba. Ayay ka kay milapas og 200 higala. May na lang kay may sinselyo pa kita. Ug ang total higala, salamat kay 206 ra. Ug sa dihang pagawas ta, mahilingan na pudi ay ning bagta, unsabay mahimot ta, ay mangagda na lang ta, sa Lady Guard sa saging ta higala. Matud ko ba, pagkuha miss, snacks ba, basin o ganahan ka, sa tubag pa niya, salamat ma'am. Humana ko og snacks, og nagkatawa na lang ta higala, og diri na lang sa tataman, og ang Ginoo man naa naguban kaninyo. Bye-bye. God bless. Maile? Maile?
Ano? Nandito ako. Uy, Tagalog man. Nangita ko nimo kay makistorya ko nimo rong gabi una. Ano man yung sabi mo sa akin? Hindi Ano naman taani ka istorya de ani saya largo. Himo tanan na lang tabi sa Tagalog anang akon. Akin. Akin ana di ka simple no. Nang sa Tagalog sa kanang pagkaon sa Tagalog. Pagkain. Kanang utanon. Utanin. Utanin. About anang mo adto ka sa tindahan ha? Papalitag kog dagom. Bibili ako ng daging, sir. Ang ana de. Magkano yung daging mo, sir? Kanang mo adto ka sa tindahan ha? Papalita kog utan. Bibili ako ng gulay. Utan, gulay. Gulay pala. Padali, padali. Balik kwarta ni mo. Balik kwarta ni. Agay, kasakit oy. Mura magwana nimo tarunga, masamdan masatan nimo. Ya pinakingking pa jud. Huy. Medyo ya tulong. Gwapo na lang jud kay na imong naong. Gwapo kay na imong naong mahalon. La uy. Ano nga sa nangingok ko? Yung anong king ka diha. Siksik ka no? Mangingok ko sa kong tiil mo yung king na imo ang pagkupot sa kong tiil. Uy. Yun na yung nang king. Gigawan na juga sa kong tiil. Pero nga kung nagkupot. Tarungan na uy. Nang lang siksi kaayo nga panghingo ko ha, di ko ganagdi siksi. Mao ni siya karon ang cleaning sa kong kuko kay wa man ko ikabayad sa mga manicurista diha.
A rainy afternoon to each and everyone. O diba, naging English na po ting atong intro. Mga tana ko ninyo, wala pa ba mo makakitag nag-helmet nga nagsakay taksikad, no? O taksikad, tricycad. So karon nakakita na gyud mo na mo ang naka-advantage pod kung naka-helmet ka samtang magsakay tricycad. Kung makaagig libaong kada untol dili ka mabukol, o diba? Pusa suluba ang helmet bisan asa. Dili ta madakpan sa enforcer. Ang delikado lang o basig dakpunta nga naka-helmet kay watay motor.